sa inyo mga choy? Naadirihan mo ang sir, nga gwapo. Gwapo kayo na si sir. Sana all daw. Gwapo daw sa sir. What's up? Ano sabi mo sir? Shout out ni Kwan. Subscribe mo niya. Ni Burns Rising She. Burns Rising She! Boom! Ikaw? Like sa iyang page nga vlogger. Yeah, what's up? Oh, to. Lingaw kay siya. Okay. Ako ang cellphone gamit. What's up, man? What's up, mga guntog grip? What's up, mga pisot? Mga pisot, what's up? What's up, boy? What's up? Busy kay sila kay nakakuno sila ikuan. Roleplay. Roleplay. I mean roleplay. Rather. Hello po, ikaw po. Hold up. Kani? Charles. Teacher, gamay isa na gamay. Teacher, ko ba? Churi ko ba ito? What up, man? Achoy. What's up, Achoy? Cuma nak Choy? Zainab Choy. Zainab? Zainab. Sige na, gamay. Pre. Ako di man dito ako sabay sa balay sa corona. Sabay ka man. Ako Boom! Busy kay sila karon. Tima naman na practical research mong kuan lang sila. Chill na po, chill lang kay sila. Dagan kami problema eh. Nay roleplay, talumpati. Nya translate sa Pilipino ko tong practical research. Nya sa paman, dagan kami problema dili. Sunod sa sait ko no. Sunod ni Sunny. Ay, kabayo. Hey yo! What's up mga kapoch? What's up mga kapoch? Hi guys! Mag-drop please like my page vlog. Nag-watch din nito Iron Man. Also tayo, subscribe po tayo sa link ni RJ Pasilan. Then, ma-shoutout ning Burns Rising She. Burns Rising She! Mara, choy kayong sir. Di ka taga-sait, wala kayo lala. Di ko kayo. Kung taga-western ka sa una, kailangan niya. Kung classmate mo, kailangan ka. Nag-joke ka? Pero, guwapo. Guwapo, kanya mo sir. Anita sa... Kita mo? Pre.
guys. Ang mga on na meron. Hello guys. Mga on na meron kay Going to eat. gutom na kayo eh. Di ba? Yeah! Mga on na meron kay Gutom na. Gutom na kayo. Talagang gutom. Lamigay na mong pagkaon nito kay naa sila atin eh isda. Isda naman yung pagkaon no. Blurred na. Oh, anak. Okay na. Kami sa gawas. Bye. guys. Init. Dap. Na namin sa gawas, init kayo. Init. Woo. Tara. Inita kayo karon oy, murag ako hot case tanan. Ay! Ay! At kayo. Wow! English tani no kay wata kay sabot. Bisaya lang da kay taga-urmok man ta kanang induha kay taga kanangga man ning mga na. Kaya ba man ko magtagalog kunci lang? Ako rin po. Marunong po. Marunong po ako magtagalog per konti lang. Konti lang daw, konti lang. Wa ko kasabot og English. In Chinese. Hapit na meron no? Hapit na meron sa pagkaonan. Maong mga ano mi. Padungan sa among kaon ha, dungan jud sa among kaon kay nang kami jud ba. Basta na di rasa. Oras na. Para mukaon na ta. Alas 12 na. We're going to eat everybody's meat. Best price po. Na guys, doon na lang ta guys. Na nasa Chichi food chain. Chichi food chain. See that? See that? Buy one take one and Look. 24 hours. 24 hours. lang pala. Maria. Okay guys, ongoing na. Malapit na tayo. Ragpuang. Buang. Mas. Gawa nanood. Oh, so Shout out. guys, nanami guys, pakita kan sa to kan nanami. Ito na nga yun. Pangalan atras break. Kitchenette Mayoks. Nga ano meron? Butan direct sa bag. Wala. Ah guys, So, yeah, naman. ito na labi na kayo. Ano yan ata mag video no kay mga ano man. Yo, what's up guys? Di man na may kaon, naghingi kay na sa. Ha. Ikanipod. Ang uban kay nangaon pa. Nadere sila, nangaon sila. Nangaon pala sila. Maliit na bagay. Oh. Tara, asa man taron? San asagod. Bisan asa ka. RCBC lang tayo. Si busy daw mi. Di na pwede sa ano. Ito ang mga toganics kapoy na. Tara. Ang RCBC Extension Building. Boom. Extension Building na ni si Dire. Guys, mag-demo pa tayo ko sa ka-page. So, be updated na lang. Update niya. Vlogger yung page. PM me, just search my account, Jerome Harris. Then, I'll chat you. Ay, chat you daw. Yeah. Sana all. Sana all. Gago. Gago. Huwag mo ako cellphone, be. Cellphone. Yo, guys. Meron dire. Baktas me. Eh, wa sila lingaw daw. Wala. Sobra. Laay jo kayo. Laay kay ngadto sa kuan sa RCBC katong kuan ba oy dili ni sponsor ra. RCBC.
bangko na siya. Paano ka kaning Ano siya? Tambay lang mi siya. Tambay lang mi. Bali, hideout. Oh, hideout lang ba? Murag extension to sa una. Naman debit na may video nga. Because according to my research, wala, bug na lang siya. That temperature is cold. So that we enjoy it. Oh. Lingaw, Yeah. lingaw mi dito. Yeah, the temperature is cold and getting hot. Ang temperatura daw, baan daw anang tugnaw dili kuno init. Una. Sana all kay ba mo translate. Sana all no. Sana all. Tawa, ipakita ni tabok niya oh. What's up? Napasuod na dahil meron. Kani mo na ning amo Nix. Papasok na kami. Taliksik. Pagilis. Sup? Abot na me. Kapay kayo. Tawa na handa na sila. Oh. Ngit-ngit kaya sa gawas no kay mura na gumo dito ka. Kabay. Sa may problema na to bay. Kabay, kabay. Kabay. Problema? Ikaw. Ay, takot ako di bay. Kagak problema. Ikan sabos, pag-ikan sabos. Sige ka, ja. Bayana. Hold up. Naangoy. Hi! What's up, Ajoy? What's up? What's up, Acho? What's up, Achoy? What's up, Acho? Isa to? What's up, mga Achoy? Naghimo sila sa Pilipino. Pictorial essay. Ayan. Subscribe anin niya kanin sa YouTube. Mickey Mouse! Mickey Mouse, boss! Mickey Mouse? Mickey Mouse? Mickey Mouse? Sundo ko nung kata. Laro mo. Laro mo na. Boom! Bat! So, dire lang sa may top guys. Ayan guys, outro maghimo kog page. So, PM na lang ni search my account Jerome D. Mijares. I-guide ka mo kung saan pag like and then share. Yo, guys! Ganito may gutom no kay laay kayo, ambot kayo eh. So, guys! So guys, bye-bye! Subscribe sa akong channel RJ Pasilan. and hit the notification bell para updated ka sa akong videos. Bye!